everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Anhi ka na magkatulganan. Tinuod ka, sir? Thank you kayo, sir. Thank you. Uwa ka mahadlok ining baya? Ha? Matud ko, di ka ba mahadlok musud ining baya? Dili man, sir. Dili man sa ko hadlokan. Mao ba? Unsay ikasulti nimo ining baya? Daghang sugilanon sa kinabuhi sa tao nga ang saksi. Mao kining karaang bahay, sir. Mga kinabuhi sa katabang nga simple lang. Gusto ka. Simple lang ang ilang mga kinabuhi. Apan, naghatag sila og kolor sa kinabuhi sa uban. Importante din nimo ang imong mga katabang, Sir Alejandro. Tao usab sila. Kabahin na sila sa among kinabuhi. Ug adunay usa kanila nga dili nako malimtan. Kinsa man, sir? Babae ba o lalaki? Babay. Silis ang iyangan. Celes? Si Silis nga gipahimuan nako og duyan. Mao ba, sir? Mahimo ba nga itod nimo sa sud ang akong wheelchair? Sure. Ligon pa magidining baya, sir, no? Oo. Gipalig-on kini sa akong amahan. Mao ba? Tungod kay maugyod kini ang una na Mumbai. Sa simple pa ang among kinabuhi. Sa bata pa ko. Mao ba, sir? Kidugay na dining bayan, no? Dugay na gyud kaayo. Sir, wa gid ka mahibaw ko nahain ang yawi sa ikatulong kwarto? Ayaw. Ayaw ka na og ablihi, Helena. Ha? Sorry, sir. Kung tinuod ka nga, ganahan kang matuog dinhi. Na ay duha ka kwarto nga mahimo nimong kapilian. Sige, sir. Kanay kaduhang kwarto nga kung gusto. Sige. Imo na ka ng maong kwarto. Salamat, sir. Mahimo ba o biyaan una ko nimo dinhi? Sure. Sige, sir. Magkuha lang ko sa mong tambal dito sa dakong bahay. Noon sa Minister Alejandro. Muna man siya galakon nga nagtanaw sa ikatulong kwarto. Kang kinsa makit ka ng kwarto. O ganang dili man na niya paablihan. Natanom na nako ang ubang mga buwag sa kilid sa bahay. Lando? Yan ang sabing bihana. Sa kay tuyo ini. Sa kay tripping ani niya. Doon ay kalingawan ko rin gabi sa sentro. May mo pang ubanan ko nimo. Libre hunta ka. Bisan unsa imong gustong palitoin.
Ma'am Machine. Mhm. Pag-imbitar na lang og lain, ma'am. Na ako'y laing lakaw karong gabi Ay, uban na lang ko nimo. No, di mahimo. Kay, na ako'y kasabot. Kaysa man. Diyaw na ka, ha? Oh, Ilina! Ayaw kalimot sa ato sabot karong gabi, ha? sila nang niyang kaday karong gabi. Wisat, karon mong duha. Pantil gyud mo na ako. Sobra na ni imo pag-insulto na ko, Lando. Sobra na! Unsa tong gisulti nimo? Unsay sabot ba? Ay, ako gipatuo si Ma'am Shin. Nakita ang mag-date karong gabi, Unsa? Ngano man di ay? Samok-samok ti sa dako. Iyan nasab ko na kong dadun sa lungsod. Di lagi na siya ka maumauwaw, no? Oh, anak mo may bisyo. Di na mauwaw. Basta ha, kita'y magkuyog karong gabi Kay na may kalingawan sa lungsod. Unsa man ang imo? Drama na o nangibitar gi ka nako? Nangimbitar na ko mo. Tinudo na lang nato ang akong atik-atik, Ma'am Shin. Manangit pa ko ni Sir Alejandro, uy. Balikod na nako siya, ha? Ay, tuod ay. Ato na ko sa karaang bahay matug. Ako na ng kwarto tupad sa katulong kwarto nga wayawi. Tinuod ka? Mahimo man sad nga imo ang usa ka kwarto. Oh, kana kung musugod si Sir nga mag-usa ta sa usa ka bay. Nga naman day kung usa lang atong bahay. Dili man sa tatipon og kwarto. So, okay ra nimo kung adto sab ko? Okay ra gyud. Gawas ba? Basin di ay dili kay kita lang ang pakatulgon dito. Basin og apil nas manang. Okay kayo kung aapil si Manang. Sige, uy, balik ko na nako si Sir Alejandro. Noon sa ko eh. Nalingaw na mahinon kog tapi. Makalingaw sabi si Ma'am Shane da. Ganahan gud siyang Lando. Hinoon? Gwapo masagot sa Lando. Si Sir Alejandro. Nagkilak siya? May anang imong tambal. Ilina, Sir, nagkilak ka? may nahinumduman lang ko ining baya. Sir, Importante gini ay nga hatagan mo og pagtagad ang imong gibati kaysa gibati sa uban. Sir Alejandro. Karon pa ko. Daghan naman di ka og masulti karon. Sir, paminaw ko. Mabalik ragid ka sa normal nga panghihok-lihok, sir. Tungod ka na kay maayo ka nga miatiman nako. Maayos sa bang imong piti, sir. Og labaw sa tanan. Ang Ginoo. Maayo gid kaayo ang Ginoo natong tanan. Kalus ka man mo balhin og katuog dinhi. Ikaw nga kong agdon, sir. Ugma sa gabi. Mahimo ka ng matuog dinhi. Pero mas maayo nga naa si Manang nga kauban nimo. Pwede ba sab si Lando, sir? Dili ka mahadlok nga adunay kauban nga lalaki dinhi. Dili man. Buotan si Lando, sir. O higala pod mi. Kung unsay maayo para nimo, wa ko'y supak. Ako sultihan si Lando, sir. Tuod,
Karang gabi, sir ba, mahimong masuroy ko kadiyot sa lungsod. Doon na magkukuni kalingawan dadto. Oo. Pwede ra kaayo. Helena, batanon ka pa. Nagkinahanglan ka og lingaw-lingaw. Salamat, sir, ha. Mapauli ra dayon, Miss Lando. Si Lando ang imong kauban. Oo, sir. Nahibaw ka ba nga minyo na si Lando? Nahibaw man, sir. Pero, amigo raman sad mi. Basta, wa may angin kahadlukan. Hala, uy. Kidaghigo day kalingawan din eh. Hayag kayong plaza, no? Oh, dali, mga untag ice cream. Oh, tuwari ice cream ay. Ang mga panuway ay... Sila gideng nag-date ni sa lungsod. Ay, Ay, Sin, saan kita na ulit? da, ang among poyog ang nurse ni Papa. Nag-date. Diya na ka. Asa ko eh? Doon na lang ko'y pakauwawan. Tagay na daw. Atay ko eh. Nagpilit naman akong kamot, uy, tungod sa ice cream. Para naman ito mga bata nga nagkaon. Nagkabulingit ang agi. Pero, lami masagod kayong ice cream sa kariton good, no? Oh, lami gina kay naman ay sagol sila nga kanang bitong singot sa naghimo. Yucks! Lura ni mo lang do, uy. Di na to makasuka na kay niabot na sa tuntiya ng ice cream. Natunan na to. Happy yun kay Kalando, no? Kung ang imong kabit ang imong ikauban. Ma'am Shane? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.